Kapin sa 3 million ka mga seedlings natanom sa Mindanao Revolution. Organizers nagsori sa mga volunteers. Si Daryl Anunciado sa report. Organizer sa Treevolution, nibutiyag nga niabot sa kapin 3 million ka mga seedlings ug propagules ang natanom atol sa aktibidad. Matod sa mga organizers nga 3,517,489 ka mga seedlings ug propagules ang natanom sa 260 ka mga lugar sa 6 ka mga rehiyon. 189,755 sab ka mga volunteers ang misalmot sa event. Nangayo sa pasaylo ang mga organizers tungod sa mga nasinati sa libuan ka mga volunteers, hilabi na sa mga estudyante kinsa nakahiagom og physical challenges. Tungod kay sa ubang mga planting sites, naglakaw ang mga volunteers og pila ka kilometro imbis nga magsakay og mga trucks. Matod sa mga organizers nga nadesisyonan kini tungod kay dangog ang agianan. Ang mga organizers ni siguro nga andam silang mutubag sa mga reklamo nga ipasaka batok kanila. Magpahigayon sa mga diskusyon sa mga tunghaan sa sunod ka mga semana aron ipahibaw ngadto sa mga estudyante kung unsaon paggam sa mga gipangtanom nga mga seedlings. Kini si Daryl Anunciado alang sa Sun.Star, Pilipinas.